ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria ining adlaw nga Sabado. Apan karon usab mao ang atong unang adlaw sa atong Triduum Masses sa paghimo sa atong kasaulugan sa 10th Foundation Anniversary sa atong pagkaparokya. Natukod maning atong parokya na aprubahan pagka September 5, 2013. So karon na po natakatuig. Kinsa man ninyo dinhi ang liwat na kaing San Vicente. Wapa mo? Basig liwat pa mo sa mga yawa nga kontra ni San Vicente Ferrer. So atong iampo nga pinaagi ni San Vicente Ferrer, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, magkahiusa unta ang tibuok katawhan sa tibuok kalibutan, labi na ang atong mga leaders, labi na gyud ang nagkabangi karon nga mga nasod nga ilan untang kabuton ang panagsabot-sabot o kahusay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig suporta nato dinhi, labi na gyud nining ato karong mga bag-ong slots, ang Holy Pads o ang HSSG alang sa atong mga kalihukan sa simbahan. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay, kaayuhan sa ilang mga sakit o kahusay sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsuon, walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo may tungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtutuo, kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghigugmaay. Ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghigugmaay. Tinguhaan ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon ug ayaw kamo paghilabot sa uban, ni magsalig kamo sa uban sa inyong panginabuhi, sumala sa gisulti na namo kaninyo. Niining paagiha, tahuron kamo sa dili mga magtutuo, ug dili na kamo magsalig kang bisan kinsa
sa inyong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Muabot ang Ginoo aron muhari nga matarong sa yuta. Muabot ang Ginoo aron muhari nga matarong sa yuta. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay nakahimo siyag katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, muabot ang Ginoo aron muhari nga matarong sa yuta. Palanugang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Papamagpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabutiran uban kanila. Muabot ang Ginoo aron muhari nga matarong sa yuta. Atubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay muabot siya aron maghari sa yuta. Magamando siya sa matarong sa kalibutan, ug mangayan sa tanang katawhan. Muabot ang Ginoo aron muhari nga matarong sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ibayaan ikaw. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos ug ang usa pagayod 1,000 ka pesos.
Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos, nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon, nga nahatagan og 2,000 ka pisos og miingon, Sir, gihatagan mo akog 2,000 ka pisos. Tanawa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan o tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi o ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan gani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Klaro kayo ang atong Ebanghelyo, naghisgot ni unsao nato nga makaambit kita sa kalipay didto sa langit. Lingi ay mong tupad, ingna siguro ka kang makasulod og langit. Ingna. Oya, kinsa may sigurong makasulod sa langit, kana kunong inig-atubang nato sa maghuhukom, ig-atubang nato sa Ginoo, nagdata og ginansya sa iyang gihatag nato. Wa ganitay ginansya, patay ta diha. Tawgon ta niya way hinungdan nga sulugoon or useless servant. Labi na gyud kung ang iyang gihatag nato nawagtang
dili nato ikauli. Suko gani siya og way ginansya, samot na gyud nawagtang pasabot na alkanse. No. Tanawa ko nun ang imong naong. Kadtong original nga gihatag sa Ginoo, nakaginansya o nawagtang? Example, ang original nga kilay, ay naman, napa? Nakaginansya o nawagtang? Kadtong original nga color sa imong buhok, napa o nawagtang? Napa, congratulations. Ang unang pagbasa, naghisgot sa tega, suwat sa unang pagbasa, si San Pablo ba, ngadto sa taga Tesalonica. Ingon siya, walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay, ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan. Kanang gugma hinatag nas Ginoo ngan hinato aron makaginansya ta atong gamiton ngadto sa atong isig katao. Maunay paninglon sa Ginoo ang iyang gihatag gugma. Unsa maroy imong gihatag sa imong isig katao? Ikaw asawa ngadto sa imong bana, kinsa dinhing asawaha nga kada adlaw magsigig yung higugmas bana, wa gyud sapot-sapot, way suko-suko, taas ang kamot, mga wa mo'y hinungdan. Kinsa dinhing banaha nga sigig yung higugmas asawa kada adlaw, wa gyud suko-suko, way sapot-sapot, sukad pagkasal hangtod karon, taas ang kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga bana, iglalabog mo sa impyerno. Kinsa dinhing ginikanana nga sukad paghatag sa Ginoo sa inyong anak, hangtod karon wa gid ninyo makasab-i, wa mayaw-yawi, wa makusii, wa malatusi, ta sa kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga ginikanan, useless. Ngano man, ang gugma wa ninyo gipaambit or inyong gilimit-limit ba? Kanang gi-minimize. Ang gustos Ginoo way limit. Pila ka buk ginansya, pag ginansya hagyod. O na, gidaig sa ni San Pablo. Karon daghan kaayo tag mga kaigsuonan nga midagan para sa posisyon sa barangay o sa SK. Hinaot unta nga dili ni sila tigsabwag, tig-multiply sa mga gihatag sa yawa. Ang ila untang isabwag o ilang paginansyahon ang gihatag sa Ginoo. Unsa may hinatag sa yawa? Unsa man? Garbo, kasuko, kabakakon, kasina, kalaway, kahakog, kanang 7 capital sins ug uban pang mga sala maunay gihatag sa yawa. May karon sa inyong balay, igadto nimo didto, unsa may imong gisigig multiply, ang gugma o ang sala? Inigyaw-yaw nimo sa imong anak, sala na dili? Mana ginansya na. Kay katos ang imong giyaw-yawan, masuko sa to nimo, mura sa unsa, awa na, ginansya gyud. Di ba? Pero imo sa siyang ingnon, nothing gonna change my love for you. Moingon sa to siya, sana all. Awa na, ginansya, gugmasad. Beka mo mga asawa, in kaso lang ang inyong bana, iyang gipaambit ang iyang gugma ngadto sa silingan, katong mubo kay short, iyang napaambitan sa iyang gugma. Ikaw nga asawa nga nakadiskubre nga naa na di sila'y relasyon, unsa may imong ipaambit ngadto sa babae nga iyang gikarelasyon? Gugma nga iyas Ginoo o kasuko nga iyas yawa? Sige, tubag. Kusga. Na wa gyud maningog ay. Kana apil man na siya.
apil man na sa atong ipaambit, mao bitaw ang mahal nga Birhen Maria nga atong gihandom karon, mipaambit sa iyang gugma ngadto sa iyang isig katao. Nya kay do naman siya isig katao nga buot mo patay sa iyang gihigugmang anak, diha gyud mismo sa iyang atubangan, misugot ra gyud ang mahal nga Birhen Maria. Wa gyud niya ipaambit ang produkto siyawa nga mao ang kasuko, ang kapossessive, ang unsa pa diha, garbo. Wa niya na gigamit kay kahibaw ang mahal nga Birhen Maria alkanse ug ako nirong ikasuko, patay ang gugma, patay ang pailog, patay ang kamapaubsanon, patay ang pagkamanggihatagon. Di ba? Muna inigkural sa imong silingan, sa imong agianan, ay gyud kasuko. Pwede man kuno na ikiha. Matod pa ni Engineer Otuhan, bahala nag-private property, basta public road na siya or public way, imong kuralon, pwede kuno ka na ikiha. Mapriso kag usa ka tuig or 5,000 ang imong multa. Ayaw na buhata. Ingna gyud nga lisod kay ako nirong ikiha niya, ako ning ipapriso. Nga naman ang akong napaambit mao na ang kasuko, ang garbo, mao na hinuoy na kaginansya. Akong ipaambit ang gugma. So inikural niya barbed wire, imong pailan og halublak. Ana haron malig-on-lig-on ing kakaning imong barbed wire, dali ra maning kanang putlon, ako laning gastuan na ipahalublak ko ni. Ana wa na kay agianan. Okay ka na? Ha? Yung kabinuang man na pa din. Murag yung binuang, pero maunay ginansyang ipangita sa Ginoo. Indot kayo na tanan. Dinhi sa atong simbahan, kamong nagpaambit sa inyong mga slots, sige mo palit sa ato mga slots, paambit mo sa inyong kwarta, usa lang ka slot imong ipaambit, ginansya na. Ini kamatay nimo, ingon din ang Ginoo, asa man tong 500 nga akong gihatag nimo atong niaging adlaw. Ingon din ka, di pa Lord, napalit na kog slot ang tulo, niya ang 200 akong gipalit og pagkaon, akong gikaon. Niya ang tulo gipalit na kog slot, ingon din Ginoo, buotan nga sulugoon, sod nga ris akong gingharian. Nigsod nimo asam tong 500, gipalit na ko og kuan Lord, pagkaon ang 200, niya gipalit na ko og lipstick nga 300, niya moy akong sigignos-nos sa akong ngabil aron dili kay ko bati tan-awon, wa kay hinungdan nga sulugoon ngadto kas impierno. Ngano man diha ra mas imong kaugalingon nimo gigamit. Ang tanan ba ngayang gihatag para ra mas imong kaugalingon, wa kay ginansya, di ba? Hay naman tong balay akong gihatag nimo, ingon din ka, secured kay Lord, akong gikural, wa gisilingan makasod, wa kay hinungdan nga sulugoon, labay tika. Hay naman tong balay nga akong gihatag nimo, Lord, akong gikural, unya kinsay mosod, abli siya kanunay, ako lang gikural aron dili kanon ang akong mga tanom sa mga hayop, pero ang mga bungas akong tanom Lord, daghan kay nalipay kay akong gipanghatag sa akong silingan. Nya katong nabaligya na akong ubay-ubay nga bungas akong saging og sa akong lubi, ako sang gipalit og slot. Hoy, kabuotan, so diri. Naday na. Mga naong ay wagi klaro asa naman tong bana nga hinatag nako nimo, ka Lord, buangon jud kay tong banaha, palainom kayo, palahubog kayo, akong gikulata Lord, nya kinibaos magkulata, gikihan ako og akong gidivorce karon Lord, free na kaayo ko gikan sa iyang pagsigig pangulata. Wa kay hinungdan nga pagkaasawa adto kas impierno. Wa nimo mapaambit ang imong gugma, ang imong pag-antos, ang imong pag-unong sa imong bana. Imo na hinon siya gibuwagan. Ang usa ni sod lagom kay ignaong nangalubo pangipon, kumusta ang imong bana?
tuagyapos balay, Lord. Nganong namatay man ka tungod sa iyang kulata. Akong gipaambit ang akong naong, ang akong mga ngipon, ang akong ulo, giparok-parok pa niya sa bongbong. Sige radyo kong sulti, Lord, nga, this cannot change my love for you. Ingon ang Ginoong buutan. San Pedro, ilisi o saan ang iyang ngipon. ilisi nag-brand new. Una pa na isod nga langit. O, di ba? Brand new pa ka. Kanang iyang naong, tambali na. Kaya murag na mga guba gina. O, sige, tambali. O, di, buutan na sulugon. Kay napaambit ni mo, pinaagis imong lawas ang akong pailong, ang akong pagantos, ang akong paghigugma o pagkamaunongon hangtod sa kamatayon. Di ba? Nindot, no? Sige. Lingay mong tupad. Yung nasugod karon, muginansya na kita. Maningkamot ang muginansya ta. Si San Vicente Ferrer, daghan kay siyang mga milagro. Daghan kay milagro nga sigyag hisgot diyan atong gosos. Daghan kay siya gibuhat nga nakalipay. Practically ang tanang mga santos nakaginansya gid sila. Muna kita mo ginansya sa doon tata. Salamat sa nakaginansya nga atong mga igsuon nga namalit og slots. Og tungod ni ini nalipay-lipay na ta dinhi. Update sa atong mga nahalin nga slots sa Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests karong November 1 hangtod sa November 7 hangtod sa November 9. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 11,195 ka slots. Oh, pakpak, salamat kayo. 88,805 pa ang nahibilin nga slots. Pwede pa ni nga anhi mo ginansya ani. Pamalit na mo, kamong wapa mo palit. Ang sa ato sang special slot para sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5 nga nagsugod na taron sa atong first day, Healing, Strength and Spiritual Growth or HSSG nga slots. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 3,764 ka slots. Pakpak na sad. Gusto mong makaginansya, nyatagaan mo healing, strength, and spiritual growth, pinaagi ni San Vicente Ferrer, na apay 2,236 ka slots nga available. Karon ra ni kutob nga Martes, ini ka September 5. Basig di na mo kaabot ani, 2,000 na ra ba lang ni? Pagdali in taon mo palit. Unya, pwede sad mo apil sa atong 10 slot challenge. Aning mga slots nato ang hangtod sa ni karong September 5 ang atong 10 slot challenge. As of yesterday niabot na og 747 ka 10 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakyapon. Kaning tanan nga namalit ani nakaginansya ang ilang kwarta in the eyes of God. Kaya nga naman, gipaambit Manila sa simbahan. Ako di sa kupalkansi, sige sa palit aning mga slots. Mapalit yung kog 10 minos, tag 2-3 ka 10 slot challenge every week. Ako lang yung gisulti kay aron sa mo kay bao nga di ko paalkansi ninyo. Kamura day manood og langit. Og moingon yang Ginoo, naman to mga kulikta nga akong gihatag nimo Padre. Ang tanan niyor di agis akong bulsa. So, muingon dayon na ang Ginoo wa kay hinungdan nga pagkapari iiksa ni ngadtos impierno nisud mang sakristan. Asa man tong kulikta nga akong gipiyal nimo ningon sang sakristan, ang uban yor akong gihatag sa pari, ang uban gisuod sa bulsay, pagkuyog mong duha ngadto sa impierno. Nya kay ang sakristan buutan man di ay pagsud daot kay glawas luspad pa kayo. Asa naman tong kolekta nga imong gihipos dito sa misa siya gihatag nako tanan sa pari niyor
Nya ikaw nganong luspad man ka, wa ko tagaig pagkaon sa pare. Namatay ko sa dehydration. Ingon dayon ang Ginoo, sod nga rin. Asa naman tong pare niyo, nag-una man to nako, toray galangoy-langoy ang kanahan. Tuas kayo, nagkagot ang ngipon o naghilak. Mingon dayon sa Kristan, kaluoy ni Father. Mana rin na. Uy, di ko palkansi, oy. Labi nagmatog ang sakristan, adi ko malkanti ko palkansi. Anong palkansi man ko? Ngita sa kog ako sa paningkamot. Mao na siya. So, mangginansya na kita ha. Sige, manindog na ta katong gustong makaginansya. Ato karong himuon ang atong triduom nga pag-ampo. Mga igsuon uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulo nga kasumaran sa atong pagkahimo nga parokya. Palihog manluhod. Unang adlaw sa triduom, pag-ampo nga mahigugma kita sa Dios. Makagagahom nga Dios, Ginoo nga walay sinugdan o katapusan, sa kaluoy ug gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban sa among parokya sa labing dako nga pagsiga nga tungod niini nagtinguha siya sa dugang pang pagbudlay kay nakaingon siya nga diutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo kami kanimo tungod sa mga pahanungdan nining nagadilaab nga si Rafen, nga ipasiga mo sa kasing-kasing namo ang kalayo sa langit ng paghigugma, aron nga palabihon namo ang pag-alagad kanimo, labaw sa tanang butang kalibutanon, diha sa among paghigugma, sa among isig kataw, ilabi na ang labing ubos sa among katilingban, aron kanimo lamang among ihalad ang tibok namong kasing-kasing, huna-huna ug kalag, hangtod nga maangko namo ang himaya sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Banis, si Perino Hebreo, sa kalit na sakit ug nabuang, malisod gayud ang iyang pagkabuang, kay nagapasagad na og yamyam sa mga mangilad nga pulong batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gihatod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Nahikatulog siya ug diha sa iyang pagkatulog nagpakita ang santo ug nagatambal kaniya ug nagtugon nga ingon ang duki sa Britanya nga ipadala sa Santo Papa ang pagsangyaw ug pagbalaod sa pagsantos kaniya. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining triduom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa kanunay gamiton niya ang daghan ug makadaiyang mga gasa sa iyang mga ginsakpan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mutahod sa laraw sa Dios, pinaagi sa pagpanalipod o pagpalambo sa ginamiting kabuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang tao makaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan ug ang matag usa magtinabangay sa pagkabuot sa tawhanon ug ekonomikanhong tinmusbawan sa atong nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga doktor ug mga nurses
ug sila nga nag-ugmad alang sa kahimsog sa panglawas, gamito nila ang ilang mga gasa, pagdala sa gugma ug kaluoy ni Kristo, ngadto sa mga kabus, mga gibingaw, mga masakiton ug mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pahulay nga dayon mahatag ngadto sa atong mga kaparintihan ug mga kahigalaan nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Labing kamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayas siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa tanan. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikawng himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan ipangulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamoyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod sumakadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasulod sa langit. Ngayon sa mga itong buhaton, ato lang yung pagginansyahon ang gihatag sa Ginoo kanato. Nya atong paningkamutan nga di makaginansya ang gihatag sa yawa. Muna na itong buhaton iniguli ha. So salamat sa ato karong unang adlaw sa Triduum, ining atong minor nga Triduum Mass, ang atong major nga Triduum Mass uniyang alas 6 sa gabi. So pasalamat sa atong mga kaigsuonan nga ning himo karon sa pagtambong ining misa, atong mga pilgrims, ang mga kofradiya, Group 1, Kofradiya de San Vicente Ferrer, Group 1, 2, and 3, atong mga katikist, ang atong Couples for Christ, ang mga BEC, Lectors and Cantors Ministry. Salamat kaayo. Atos lang tagaag masipang pakpak. Salamat. Ang ato sad nga mga sakristans, atong Eucharistically ministers, labi na gyud ang atong lector si Sister Virginia Pitugo, atong salmista si Glaze Pipito, nga atong singer si Brad Rene Montecalvo. Masipang pakpak kanila. Salamat kayo. Ang atong mga ning offer karon sa inyong formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Bernardo o Mrs. Raquel Jacobi and family. Masipang pakpak. Salamat kayo.
og sa tanan atong house, ato mga parish personnel og sa mga nag-decorate sa atong altar para nining unang adlaw sa atong Triduum. So karong gabi human sa alas 6 nga misa sa gabi muhimo ta sa atong motorcade libot sa atong teritoryo sa parokya. So usbon ang mukuyog sa motorcade, kinahanglan maayog kondisyon ang inyong motor o ang inyong sakyanan aron lisod-lisod ra bang daan ngadto inig tuyok padong sa Lataban ngadto sa Tabla, San Roque aron di kita maproblema nya. Og kaugma Domingo man ang atong Triduum Mass magsugod sa himuon sa alas 7 sa buntag unya sa hapon alas 5 sa hapon. Nya human gyapon sa alas 5 sa hapon nga misa doon na nasantay kanini ang motorcade nya inig kapit sa 4 balik na sadta sa alas 6 nga misa sa hapon, alas 6 sa buntag motorcade inig kahuman nig foundation anniversary na nga celebration ang atong buhaton alas 4:45 sa kaadlawon do natay biblical rosary nya sundani sa alas 6 sa buntag nga anniversary mass unya ang sa hapon or gabi alas 6 gihapon ang concelebrated nga anniversary mass nya human ana do natay gamay nga programa o dinner, simple dinner diha sa atong parish grounds niya humanda yon ta tingali mga alas 9 labing dugay mahuman na tingali ta sa atong program o ma-extend og jutay mga alas 10 tingali sa gabi. So muna atong mga activities nautunta nga ato ning kuyugan nya palit yung slots kay mo manginay pinakasentro ani. So manghatag putag mga 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga labing kabos nga mga pamilya dinhi sa atong parokya ang category D. Ang category D nagpasabot na nga bati kay balay nya wa gi klarong income. Ang category C batig balay pero napay klarong income. Ang category B nindot og balay nya bati og income. Ang category A ang nindot og balay nindot sag income. So kamong nabilong sa category A ug B kamoy hatag og 5 kilo packed rice. I-remit lang din simbahan ato nang i-distribute mga around 600 ka mga kabus nga pamilya. Ako la sa hangyoon ang ato mga chapel leaders nga inyong i-review ang categories, kuhaan ninyo ang mga ngan nga nalista diri sa atong simbahan nya mga lay ministers nga in charge sa pag-distribute, i-check na sad ninyo kung wala bay nausab sa lista sa mga pamilya nga nabilong sa category D haron dili ta kuwangan sa atong ipadala per chapel karong September 5. So tabangan tani nya unsa may slot na to ani ang HSSG tag 100 pesos per slot, 6,000 ka slots ang atong gibaligya na natay harlin nga 3,764 slots, 2,236 na lang ang available. Ang sa ato sang holy pads para pud ni sa atong retreats mga pari, mga 3,000 ka mga pari, nagbaligya sa tag 100,000 ka slots nga tag 100 gihapon aning holy pads nya nanatay halin 11,195 slots, 88,805 slots na lang ang available. Niining tanan hatagan natog masipang pakpak ang Ginoo. Salamat kaayo. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit ang pagdaig sa Dios pinaagi ni San Vicente Ferrer ato isinggit Viva San Vicente Ferrer. Tanan, Viva San Vicente Ferrer!
Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Masipang pakpak sa Ginoo.